Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakikuban kanato niining gabiunan usab diha gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome na usab. Dinhi sa ato ang bag-o nga episode niining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y maghahatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamatuoran dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Busa mga kapaglaom igala i-share kining ato nga programa live i-mention sa inyohang mga higala. Pwede pud ta nga magahimo og comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pagasusihon karon mao nagauluhan mga kapaglaom, how important is obedience? Ang pagkamahinungdanon sa pagkamatinumanon. O karon sa ato ang episode mapasalamaton kita kay kauban nato karon ato pinasahi nga bisita ang ato nga assistant church pastor sa Capitol East Day Church, Pastor Orval Bacolod. Pastor, maayong gabi og welcome sa pulong sa kinabuhi. Daghang salamat kayo sa imong panahon nga imong gigahin sa pagkikauban kanato karon ug sa ato mga kapaglaom nga nagasunod ni atong programa. Salamat kayo Pastor Kim ug sa kahigayunan nga maka-join dinhi sa ato ang Bible study nga nagauluhan pulong sa kinabuhi. Salamat kay Pastor sa imuhang pinasahi nga oras apan sa dili pa kita mo padayon basin do na kay gusto nga panimbayaon Pastor sa imong mga pinalangga sa kinabuhi o atong mga kaigsuonan nga nagasunod sa atong live streaming karon. Akong ginatimbaya ang ato ang mga kaigsuonan nga nagasunod sa ato ang programa labi na sa Iglesia sa Capitol Center, Seventh-day Adventist Church under the leadership of Pastor Edgar Buhos ug sa ako ang pamilya diha sa Padada, Davao del Sur, ang akong pinalanggang inahan, Kapaglaom Hirada, salamat. Akong ginatimbaya, salamat kayo sa imong pagsuporta. And of course, sa akong pinalanggang asawa, Kapaglaom Connie Bacolod nga nagatanaw karon ug salamat kayo sa imong pagsuporta ni ining takna. Salamat kay di naton ang malimtan atong kapikas kinabuhi Pastor Orval no. Kay lisod na. So mga kapaglaom, nindot ang ato nga topiko nga ato paghisgutan karon apan sa dili pa ta mo padayon ngadto sa unahan, ato hangyoon si Pastor Orval sa pagdumala sa pagampo alang sa pagsugod. Pastor, magampo ta. Amahan na mga balaan, among ginaimbitar ang imong presensya nga makiguban kanamo samtang kami magatuon sa imong kasulatan. Usba Ginoo ang among kasing-kasing ug gunahuna nga mahiduol pagyud kami diha ni Jesus samtang kami magahisgot sa pagkamatinumanon, sa paghisgot sa adlaw nga igpapahulay. Tabangi kami Ginoo nga kami makabarog sa imong kamatuoran. Pasayloa kami sa among mga sala sa pangalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat kayo Pastor Orval sa pag-ampo sumala sa ato nga gikabilin di lang dugay Pastor Orval mga kapaglaom nga ato ang suhito karon nga ato ang pagatukion, how important is obedience sa ato pang binasaya nga pinulungan, unsa ang pagkamahinungdanon sa pagkamatinumanon. Now, kumpara ngadto sa Ginoo mga kapaglaom, mga igsuon, kitang tanan anak sa Dios. Wala gyud gusto nato nga tagong tag dili iya sa Dios gani ang Dios nahigugma sa tanan anining kalibutan. Labi na do naman tayo mga ginikanan nga nagsunod sa nito nga programa. Ang mga ginikanan gusto gyud nato nga ang atong mga anak nga magiyahan gyud sa insakto nga dalan o nga sa paagi nga mutuman gyud sila sa ato ang isulti nga to nila kay kita man nasayod nga unsay nakamaayo alang nila. Labi sab nako ako ginikanan naman ko Pastor Orval, na naman ko duha ka anak si El Ezra o si Eliel Merza. Kamo pohon na pohon no. Gusto gyud nato nga ang atong anak mosunod nato kay sa tuyo nga malikay sila sa kakuyaw o disgrasya. Diba mga kapaglaom mao man usab ang atong handom. Ang matag usa kanato kita gihimo sa Ginoo sumala sa iyang dagway diha sa kinaiyahan o apan luyon ni ini mga kapaglaom ang ato usab nga kinaiyahan nga nahulog na diha sa sala sa daghan nga panahon ang matag usa kanato sukwahi
ang ato ang pamaagi sukwahi ang ato ang mga laraw sa laraw sa atong maglalang nga unta diha man ta kaniya gihulma sama siyang dagway. Sa ako nang gikaingon tungod kay kita nahulog man ngadto sa sala, no? Nalayo na kita diha sa imahe sa Ginoo. Sukwahi ang ato ang mga paagi sa unta sa unsay mas makapamaayo kanato. Unya daghan sab usab kanato mga kapaglaom nga nagampo nga makabaton og trabaho ug unya sa diha nga nakatrabaho sila ato man ni sa makuan og panag-ingnan ganina ato panag-ingnan sa ginikanan karon kani ang kuan sa nato panag-ingnan ingon nga agi og pasiunas atong pagtuon kay magisgon matag pagkamatinumanon man sab nato magampo ta nga makasulod ta og trabaho og sa diha nga makatrabaho na ta mailawom gyud ta og amo, no? Ug ang kalipay ra gyud sa atong amo kana ra gyud atong pagka masinulondon, pagka matinumanon. Usahay bisan og wa pa kay bonus, matagaan na kag bonus kay gi-advance lang sa imong amo tungod kay nakauyon siya sa imong pagka matinumanon, no? Ang tuyo sab nga usahay ang atong mga amo kung mga employee ta makasab-an ta, ipatawag ta, kana dili man diretso aron nga iputbol ta, di ba? Dili man na makatarunganon og ang proseso gyud pod nga naman gyud mga pasiuna nga pahimangno. Ang tuyo nga aron nga korhian ta og aron tul-iron ang atong mga hiwi nga paggawi. No so ingon nga tawo kita kinahanglan nga magasabot nga kita gibuhat sa Dios, no? Iya kita sa Ginoo, no? O nga siya pagyud ang nag-iya sa tanan, iya kita nga anak sa Dios, legal nga gipanag-iyahan mga anak nga lalaki o babae, o nga siya nga nagpakamatay pagyud alang sa tanan. So ingon nga ang Ginoo mo tag-iya sa tanan, siya ang tag-iya sa kinabuhi, sa tanang naaning kalibutan na, labaw pagyud nga angayan siya nato pagatumanon, mutuman mo ganita sa atong mga amo, no, mutuman ganita sa ato ang mga ginikanan, labaw pagyud siya nga tagaan nato sa atong 100% nga pagkamatinumanon. Apan na ang masubo mga kapaglaom Pastor Orbal nga daghan luyo ni ining tanan nagasalikway sa atong Ginoo. Ang tag-iya sa tanan gisalikway sa iya. Mao kini ang nagakahitabo. So dili ba mga kapaglaom, mga igsoon, iya man kita tanan nga mga tinuga sa Ginoo. Kung maghisgot tag pagka matinumanon, usahay miingon ang uban nga instruktor kayo mo sa inyohang tinuhan. Kay ang Dios gugmaman naghatag mo siya nato og kagawasan pero kanang inyohang Dios nga gialagaran mura og mitikuloso ra kay na inyohang pag-ila sa Dios dili man ingon ana ang Dios, no? Aduna po'y pangunaon sa uban nga ang Ginoo sa gid siya ka stricto kayo nga Ginoo pero mao ba gyud na say picture sa Ginoo luyo ni ining daghan nga mga panghuna-huna sa tao karon. Pero atong hibaloon kapaglaom Pastor Orbal nga bisan pa ang tao gani nahulog sa sala gikan tungod sa iyang pagkadili matinumanon sa Ginoo. Ang kinaiyahan, ang kaning binuhat sa Ginoo, tinuga sa Ginoo. Kini kung ato ang susihon bisan pa ang kalibutan napun-an sa sala, ang mga kinaiyahan nga gimugna sa Ginoo sa gihapon kini litok og nagasulti sa hingpit nga gugma sa Ginoo dinhi kanato. Like sa unsa mang pagiha, kon ang Ginoo insekto pa lang siya kaayot, perehan nato nga tao. Kung kita maguna-una, kani kay maldito kaning tao, tawhana 50% lang ginhawa akong ihatag ani aron makaampo gini siya, no? Pero ang Ginoo bisan ba ginana ang tao tagaan gyapon nag 100% nga ginhawa kada buntag. Gani ang kinaiyahan nagapalipay sa tao. Tao kung nasubo ang tao, mausay maadto ka og mga park, usay maadto ta dito sa Sirao Garden, Pastor Orbal, malipay ta, no? Pero
kini siya nagasulti gihapon sa pagka mahigugmaon sa Ginoo nga siya gihapon anaa sa iyahang katahom tungod sa iyahang gugma. Ug mao nga dili ba angayan gyud nato siya tagaan sa ato ang 100% nga pagkamatinumanon. Kabisan pa ni ining luyon ni ining tanan nga pagkulang nato sa Ginoo. Ang Ginoo wala gyud niya kuhae bisag gamay. Ang iyahang gugma sa gihapon gisustenir kita nga malipay ta pinaagi sa mga kinaiyahan nga iyahang gimugna sa atong palibot. So, mo mga higala kapag laom ikaw karon. Kita tanan karon mga kapag laom nga nagasunod ni atong programa. Ato gayud nga huna-hunaon kung unsa kaha ang ato ang kinabuhi niining kalibutan na mahisama kung kitang tanan managkinabuhi sa pagka matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Hinumdumi mga igsoon, makapaglaom, kitang tanan, nahimo kitang kabahin sa dakong away nga nagsugod dito sa langit, tali sa Ginoo og sa yawa. O sa matag adlaw, naatas tunga-tunga nga sa paagi nga dunay duha lamang ka pwersa nga nagapaluyo sa atong mga panghuna-huna. Ang pwersa iya sa Ginoo o pwersa sa iya sa yawa. No, og sa ato ang pagpili asa niining duha gitawag kini og kaawayon mga igsoon kapag laom nga naata nalambigit kanunay sa dakong pakig-away pinaagi sa kagahom sa pagpili. No, so ang tanan kanato nga matinumanon tungod sa gugma diha sa Ginoo. Ug mao kini kinahanglanon nga motibasyon sa pagkamatinumanon. Ug walay lain na nga motibasyon mga igsoon mga higala paglaom sa pagkamatinumanon sa Ginoo mao lamang gyud nga tungod sa gugma. Og niana nasayod kita nga kita anaa sa espiritu sa Ginoo kung makita diha sa atong kinabuhi ang pagkamatinumanon. Mao kung ang espiritu sa Ginoo naa sa ato ang kasing-kasing naa sa atong kinabuhi, mao kini usa ka nindot nga bahin mga kapaglaom nga wala unyay dapit ang yawa nga magpuyo sa ato ang kinabuhi o bisan pa sa iyahang mga daotan nga mga manulunda. Busa mao kini ang kamaturan nga ang wala magahigugma sa Ginoo mao kini batok sa Ginoo, no? O nga wala sila nagabaton sa gugma sa Ginoo. O kung wala si Kristo sa ato ang kinabuhi nga makita diha sa pagkamatinumanon, wala gid kitay panalipod mga kapaglaom, mga igsoon, batok sa mga litag sa kangit-ngit nga doon nagigahom bisan pa sa pagbanlod nato ngadto sa kalaglagan. Now, so mao kini karon nga ikaw higala ako og daghan sa katawhan karon nga nagahimo sa mga sayop nga binuhatan bisan pa sa bisan asang dapit tungod kay anaa ang presensya sa kadaotan. Apan kon si Kristo naa sa atong kinabuhi, kining mga kadaotan nga sukwahi sa ato ang kabubuton sa Ginoo mamahimo na unya nga dulumtanan sab bisan pa sa ato ang kasing-kasing. Bisan pa usahay mga kapaglaom, mga igsoon, daghan nga mga tao, Pastor Orbal, di ba? Ang tao kasagaran ko magkasinati og mga kasakit, mga balatian o mga trahedya. Ang subo nga kamatuoran nga ang pagsabot sa tao gitugot sa Ginoo, mo hindi gitugot sa Ginoo, ang Ginoo ani nagtugot, nya kana ang Ginoo gyud tanan. Apan ato ang wala kayo masabtan nga luyon ni ining mga bati nga nagakahitabo kana himuan na sa yawa. Himuan na sa yawa. Og ang tao makahimo sa mga bati kung walay luna si Ginisus diha sa iyang kasing-kasing. So, sumala sa nahitabo sa kasaysayan katong panahon ni Hitler, Pastor Orbal. Ang uban mingon nga katuyuan to sa Ginoo, pero actually dili ni tuyo sa Ginoo, dili to tuyo sa Ginoo nga maingon adto ang hitabo sa kalibutan. Nalipay ang yawa niadto nga pagpanabot sa tao kay kato batok man to sa ngalan sa Ginoo ug aron mahugawan ang ngalan sa Ginoo. So, pero nagpaluyon ni atong tanan mao gayud ang yawa sa iyang kaugalingon. Now, Pastor Orval,
doon na ba kay ikasugyot ni ini. Apan sa dili pa, ato ang tagaag pagtagad ning unang teksto sa pagpasabot diya sa Job 1 versikulo 10. No, Job 1 versikulo 10. Okay. Okay, doon ay sugilanon diri may tungod sa kinabuhi ni Job nga iha nga gi himuang istorya ang Ginoo, gakusahan ni ang Ginoo nga kana si Job nag-alagad lang na nimo kay imo mang yatiman. Atong basahon ang maong sugilanon Pastor Orval. Job Kapitulo 1, versikulo 10, nagaingon ang kasulatan, wala ba ikaw mag-alagad kaniya, ug libot sa iyang balay, ug libot sa tanan niyang butang, sa tanang kiliran, gipanalanginan mo ang buhat sa iyang mga kamot, ug ang iyang mga katigayunan nagadugang sa ibabaw sa yuta. So, Pastor Kim, atong mabasa nga si Satanas no nag-akusar diha kang may akusar batok diha kang Job nga Ginoo mialagad ni tungod sa imo mang gipanalanginan. So makita nimo nga usa ni siya ka accusation ni Satan nga say mas mahitabo sa ato Pastor Kim nga posible nga nangalagad ta tungod kay gipanalanginan ta sa Ginoo. Pero si Job igsuon taliwala sa mga pagsulay nga miabot sa iyang kinabuhi. Wala siya mialagad sa Ginoo, wala siya mihigugma diha sa Ginoo tungod sa panalangin nga iyang nadawatan. Kundi diha gyud sa iyang kasing-kasing gihigugma gayud niya ang Ginoo. Daghang salamat Pastor Orval. Now usa may kalabtanan ini karon sa ato ang suhito nga atong pagatun-an. No, nasayod kita nga ang yawa nagahimo gyud siya og mga butang nga sa diin kung mahimo bisan pa ang mga pinili madani o malimbungan o wala gyud silain na ginahimo mao ra gyud ang paghimo og pagdagmal sa ngalan sa Ginoo ay nan pa niyang Ginoo nga kana nalaga na nimo kay imo manggi atiman o imo manggi palangga imo manggi panalanginan. So karon ang yawa do na sa kanunay ginahimo nga aron ang tawo motuo sa iyaha ug doon na sa himuon nga mga programa nga aron ang Ginoo maguba ang iyahang ngalan ani iyang giakusar. So ang kasubo mga kapaglaom Pastor Orval nga daghan ang nalimbungan sa mga paagi sa yawa. Kini atong pagtuon karon medyo sensitibo ni kapaglaom apan nadili kini bag-o kay taas-taas naman ang series og episode nga sa diin na aduna kitay gipokusan nga topiko nga mo gini ang paghisgot sa adlaw igpapahulay. Sa ako nagikaingon si Ginisus gani usab nagpahimangno sa Mateo 24 nga magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo apan ang kamatuoran daghan sa mga Kristohanon karon nga nalimbungan sa yawa ug nagsunod sa yawa pinaagi sa nalimbungan sa yawa pinaagi sa pagsimba sa ato na natun-an sa pagsimba sa unang adlaw sa semana nga kaniadto sa mga pagano gitawag ang pagsimba Venerable Day of the Sun God. No, actually ang sinugdanan gyud aning pagsimba sa Domingo no unang adlaw sa semana mao man sa mga pagano nga ilaha nga gipasidunggan nga ang pinakabantugan nga Dios sa ilahang Dios mao ang adlaw. O ngadto na may lanat na sa ato ang panahon nga gigamit na usab sa paglimbong sa tao ang maong paagi sa pagsimba nga kaniadto unta iya na naguna dito sa pagsimba sa mga pagano. Apan niabot sa panahon sa Roma mga igsuon adunay mga pag-usab og nga daghan sa mga tao nga nalibungan niini tungod kay ang unang adlaw sa semana nga maoy pagsimba sa gitudlo sa kwahi sa Biblia gigamit sab ang ngalan nga Sunday nga kung imong tan-awon di ka kabantay nga di ay blending di ay ni sa duha ang Kristyanismo o paganism. Okay, actually ang una gyud nga sa nag-ingon ang nag-una gyud og pagbantay sa pagsimba sa adlaw mao man ang paganismo. Apan aron nga dili mabungkag
ang katawhan ug ang paggobyerno nga mabahin sa duha gifuse, no, nga ang mga Kristohanon magsimba sa unang adlaw sa semana, unya kaning kaayo mga igsoon, deceptive kaayo, hindi ra pud kaayo pod ma-offend ang mga pagans, so gifuse. No, di pod maidlas ang mga Kristohanon, mao na diha nagsugod actually yung mga igsoon. So ang Roma nagbaylo o nag-usab, no, og daghan sab sa mga matinumanon nga mga Kristohanon diha sa Biblia nga nagpadayag gayud kung unsa gyud ang kamatuoran may tungod sa adlang ipapahulay, liyo pa ni ining mga pagbaylo mga igsoon. Kung unsaon pagbantay sa adlang ipapahulay, nga adlang ipapahulay nagsugod gayud sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes ug nga mo tapos usab ngadto sa pagsalop sa adlaw nga Sabado nga mao ang ikapito nga adlaw. Ug kini nga butang gi-admit usab kini sa Roma nga sila sa ilaha nga giilang otoridad nga labaw pa sa Biblia, ilang gibaylo gikan sa ikapito ngadto sa unang adlaw sa semana. Gani Pastor Orbal, adunay usa diha nato ka extra biblical nga reference. I mean reference from the history kung unsa ang nahitabo giun sa pagpamatuod. Dili ni sa ato ang libro, no, ilahaning libro. Unsa gani nga libro Pastor Orbal, mamalihog ta og basa diha. Catholic Universe Bulletin, August 14, 1942, page 4. Nagaingon, the Church changed the observance of the Sabbath to Sunday by right of the divine, infallible authority given to her by her founders, Jesus Christ. The Protestant claiming the Bible to be the only guide of faith has no warrant for observing Sunday. In this matter, the seventh day is the only consistent Protestant. So usade ay ni siya ka reference, no, nga giangkon gayud sa dakong simbahan Pastor Kim nga ang pag-usab maoy gihimo nila nga gikan sa adlaw nga igpapahulay paadto sa Domingo. Pero kung imong basahon ang tibok kasulatan, wa gyud kay mabasa nga sa pagtugot ni ini. And in fact, ingon diri sa mao nga actually this is a newspaper, no, nga kung ato lang gyud sundon og tan-awon, susihon ang kasuguan, insakto gayud ang mga Seventh-day Adventist. So makita nimo that the Seventh-day Adventist Church is the only consistent Protestant. Ngano man nga ang kaning reference, no, newspaper gikan sa dakong simbahan, mi testify nga ang seventh day mao'y consistent Protestant. Yes, of course, at ang usa sa mga pagtulunan nga gibarugan gayud sa atong iglesia igsoon nga ang tinuod nga adlaw nga igpapahulay sa Ginoo mao gayud ang Sabado. And this is really true. Og mao na ang tinuod mga kaigalaan nga hangtod nga kita mialagad na sa Ginoo 30 ka tuig na, 50 na ka tuig, pipila na ka tuig ang atong pagpangalagad nganong nakalahutay man ta igsoon. Kay ang atong gibaruganan sa atong kinabuhi, gibaruganan nga mga pagtulunan, mabasa gayud sa balaang kasulatan. And in these last days, there's a test of obedience, Pastor Kim, no? Yes. Either moalagad ka sa Ginoo, mo imong tahuron ang adlaw nga igpapahulay or dili, no? Saturday or Sunday. Pero diha sa Mateo 24 mga kaigalaan, mga kapaglaom, ato mabasa ingon ni Jesus, pagbantay kamo kay daghang mga magtutudlo, magdala sa iyang pangalan nga magpasalaag ug kumahimo pasalaagon bisan pa ang mga pinili. Mao na nga mga kaigsuonan nga nagabasa gayud sa balang kasulatan, ato gyud iampo sa Ginoo that whatever happens in this world, kung unsa may mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, nga kita magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo, labi na sa pagtuman sa iyang ikaupat nga sugo nga mao ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay.
Salamat, Pastor Orbal. Magisgot ka og kanang consistency, Pastor Orbal ba? Kaya atong gikuha diri sa Catholic Universe Bulletin. Nagisgot man diri sa ilahang panulat nga sa mga protestante nga nagaangkon nga ang Biblia mao ra giya sa pagtuo og wala kini magsugid may tungod sa pagbantay sa unang adlaw sa semana og sumala pa dinhi nining bahina ang Seventh-day Adventist lamang ang consistent nga protestant kung magisgot ka sa kamatuoran sa Biblia. Ang masubo mga kapaglawan Pastor Orbal, daghan ang nagunahuna nga dili nini mahinungdanon, dili ni importante ang pagtuman sa maong adlang igpapahulay og para sa Ginoo dili ni siya mo isip nato nga mga makasala ta kung dili kita makatuman ni ini kay Ginoo mo respeto man kung unsay conveniente para nato kay nagugma manggid kuno ang Ginoo nato sa mga pag-agiha. Kanang speaking of inconsistency, mga kapaglaom, siguro sa uban nato masakit kita niini apan dili nato ang tuyo sa paghilabot mga igsoon. Apan dili gyud malikayan nga sa diha nga atong ikabutyag ang kamatuoran, madayag gyud ang sayop mga igsoon. So, adon ako'y napalit dito sa Ayala Pastor Orbal. Iyan ni sa Doktrina Kristiyana para introduction de los niños in lengua Bisaya con superior permiso Cebu. Kani siya distributed by Colegio de la Immaculada Concepcion Cebu City, printed by BBC's Print Shop Cebu City, copyright 1935. Now ako ang nabasa diri mga gigson sa laktong nga pagsulti sa iyani sa dakong simbahan, iya kini sa Catholic Church mga kapaglaom. Ako ang nabasa dinhi, akong gibasa diri ang napulo ka sugo. Matngunin ninyo mga igsoon, pamatian ninyo kung unsay naabay nawa dinhi karon. Akong basahan Pastor Orbal. Una sa napulo ka sugo sa ilahang gitudlo, hingugmaon mo ang Dios labis sa nga tanan. Sakto ni siya. No? Ikaduha, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Ikatulo, nga sugo, pagsantuson mo ang mga Domingo sa pista iglilihi. Ikaupat, tumahod ka sa imong amahan o inahan. Ikalima nga sugo, dili ka magpatay. Ikaunom, dili ka makighilawas. Ikapito, dili ka mangawat. Ikawalo, dili ka magbutang-butang o dili ka magbakak. Ikasiyam, dili mo kaibgan ang asawa sa imong isig katawo. Ikanapulo, dili mo paghinauton ang manggad sa imong isig katawo. Now, inyo bang baboy na matikdan mga igsoon? Nga ilabi na nato nakatuon naman kita sa napulo ka mga sugo mga igsoon sa Ginoo. Kung ato ang matikdon, usa gyud ang usa niini mga igsoon dunay mga gibaylo-baylo lang. Dunay gibahin pareho aning ikapulo ka sugo dili ka maibog sa butang sa imong isig katawo. Gibahin sa duha aron nga manapulo gihapon. Ang una, ang ikasiyam, dili mo kaibgan ang asawa sa imong isig katawo niya. Ang ikapulo, dili mo panghinatuoton ang manggad sa imong isig katawo. Actually, ikapulo ra gani siya nga sugo kaning duha. Gibahin siya, nahimo siya nga 9 og ika-10 na nga sugo. Aron lang gihapon nga makompleto. Sa unang sugo, nagisgot diri ug maon mo ang Dios labas sa tanan. Insakto ni siya nga bahin. Pero sa ikaduha, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Kung basahon nimo ang Biblia mga kapaglaom Pastor Orbal, ang ikatulo nga sugo dili mo gapiton ang ngalan sa pagpasipala. Pero karon gibaylo diri nabutang na siya sa ikaduha. Kay actually ang ikaduha nga sugo mga kapaglaom magisgot man gota diri inconsistency mga igsoon. Kana bang wala untay pag usab-usab, no? Tungod kay atong Ginoo wa may pag-usab. Pero sa napulo ka mga sugo, akong nakumpara din akong atong basahon ang kapitulo 20 sa Exodo, nakisgot man diri ang ikaduha nga sugo nagkanayon. Ningon sa diha sa bersikulo 4, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butangan nga ato sa taas sa langit, kon diin sa ilalom sa yuta, din sa ilalom sa yuta o kon sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako si Yuba nga imong Dios. Ako ma Dios nga abughuan na og padayonon nimo dayon. So kining sugoa wala na ni dinhi sa ilahang napulo ka sugo mga igsoon.
Ang ikaduha giilisdan sa ikatulo, gisakang ikatulo. Unya ang ikaapat nga sugo nga nag-ingon siya, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay kung dinhi niining doktrina Kristiyana imong basahon, dili na nato makita. Kaya ang ikaapat nga sugo, kuha naman, tumahol ka sa imong amahan o ginahan. Nga in fact, kung sa Ten Commandments, kung basahon nimo, ikalima man nga sugo, aron mataas imong adlaw sa kinabuhi nimo kita. O ang ikatulo, giilisdan nila kay gisaka man ang ikatulo. Gisaka man ikatulo sa ikaduha nga sugo. Ang ikatulo, giilisdan nila og pagsantuson mo ang mga Domingo sa pista iglilihi. O ngadto na dayon sa 9 ug 10, gibahin nila ang napulo aron nga mapaiguan gyapon og napulo. Pero ang nawala gyud mga igsoon mao ang adlaw igpapahulay. Giilisdan sa tumahod ka sa imong amahan o ginahan. Unya gibutang sa ikatulo ang pagsantuson mo ang mga Domingo sa pista iglilihi. Igso nigala nga palit ninyo ni diha sa mga buhatan kaya sa Ayala, sa SM. Aron makasusigid mo sa inyong kaugalingon. Ikumpara ang napulo ka sugo sa Biblia. Kaya ang Biblia mapalit man po naton adya sa mga SM, mga asadapita, dili man kita naghimo sa Biblia. So usa lang ni ka pamaagi nga ato ang gituki Pastor Orbal. Aron nga mahanduraw sab sa atong mga kaigsoon unsa gyud ay ang nagakahitabo kung magisgutan ni ining mga butang iya sa balaang kasulatan. So, ato nang natun-an sab sa mga nangagi nga kung unsang adlaw sa semana nga gipahamutang sa Ginoo, gilain sa Ginoo alang sa balaan nga katuyuan nga pag-santuson nga adlaw ipapahulay, atong nabasa sab sa Exodo 20 ngadto sa 8 ngadto sa 11 nga ang adlaw ipapahulay mo ang ikapito nga mao mang adlaw nga mao sab nga ang Dios mipahulay sa tanan ni mga buhat. Og kanos ang manigihimo sa Ginoo ang pagbalaan, paghimo nining adlaw ipapahulay. Kung ato sang basahon mga igsoon atong balikan paglaang Pastor Orbal, mabasa nato diha sa Genesis 2:1 ngadto sa 3 palog Pastor Orbal. Genesis Kapitulo 2, 1 hangtod 3, nagaingon, ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, ug nagbalaan niini, tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Naabay gibuhat ang Ginoo Pastor Orbal sa ikapito? Mipahulay, no? Ni pahulay siya kay nahuman naman ang iyang tanang buhat. So giun sa pagbuhat kanos agi buhat sa Ginoo, di kan pa dito sa paglalang kung mayon kag karaan kay ipapahulay mga igsuon. Balik tas karaan, no? Dito sa paglalang sa kalibutan, paghuman paglalang sa Ginoo sa kalibutan, ikapito nga adlaw ni pahulay siya. Apan unsa may tabo niadtong magadumili sa pagtuman Pastor Orbal? Unsa may giingon sa Biblia sa kasaysayan sa Genesis, daghang mga tawo nga nagdumili sa pagkamatinumanon sa Ginoo. Doon na ba'y mahimong sangputanan sa pagkadili matinumanon niini. Atong basahon sa Genesis 6 versikulo 3. Genesis Kapitulo 6, 3, ug miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglalis sa gihapon sa tawo, kay siya unod. Okay. Apan ang iyang mga adlaw magausa ka gatos ug kaluhaan katuig. So, kini actually, Pastor Orbal, mga kapaglaom, panahon ni Ninoe nga sa diyan, nakita sa Ginoo ang tao, padayon na sa pagkadaotan, ang puro na lang, ana silang kasing-kasing. O ang Ginoo, mihatag og tagal sa kinabuhi sa tao, nga 120 ka mga tuig, nga mahimo alang sa pagdani sa tao sa pagsunod, diya sa Ginoo, magwali si Noah, o samtang nagapanday sa arka sa kaluwasan. Apan, pupos na lang ang 120 ka mga tuig mga igsoon, mga paglaom, wala gyoy mituo, no? Sa nabilin nga mga buhi sa kalibutan, ang pamilya ra gyud ni Noe. Ug mao kato nga gilinupan sa Ginoo ang tibuok kalibutan, pinaagi sa tubig ug nahukman ang tanan. So doon na day konsekwensya mga igsoon ang pagkadili matinuman. Pangutana, maabot ang panahon, sublion pa ba gyapon si Ginoo nga paghukman ang kalibutan pinaagi sa tubig, ano? Unsa naman kahay maagom atong basahan Pastor Orban sa pinadayag
19:20. Pinadayag 19:20. Pinadayag 19, versikulo 20. Ug nadakpan ang mapintas nga mananap ug uban kaniya nadakpan ang mini nga propeta nga mao naghimo sa mga milagro diha sa iyang atubangan. Nga pinaagi niini gipahisalaag niya ang mga na nagpakadawat sa marka sa mapintas nga mananap ug ang mga na nagsimba sa iyang larawan. Kining duha gitambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga nagasilaob sa asopre. Dugang pa ni ana kapag laom Pastor Orbal sa bugna o pinadayag 20 versikulo 10 mingon og ang yawa nga nagapasalaag kanila gitambog sa linaw nga kalayo og asupre din atoa usab didto ang mananap nga mapintas og ang manalagna nga bakakon og sila pagasakiton sa adlaw o gabi ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Kini kapag laom mga igsoon gisulti kini sa Biblia sa palaabuton pa. Apan wala pa ni mahitabo nasayod ang yawa nga unsay mahitabo niya ug dili madugay ang panahon mapupos. Ug mo na nga naningkamot gyud siya kapag laom Pastor Orbal nga kon mahimo tanang tao iya gyud nga mapahisa laag. So gani kung ang Dios na naghimo nining adlaw ipapahulay og mahinungdanon kay ang pagkamatinumanon ug dunay sangputan ang pagkadili matinumanon pinagis pagkahinukman uban sa yawa apil ni adtong nagtudlo na usab nga nagpakawalay bili ni ining adlaw ipapahulay ibanlod ngadto sa linaw nga impierno kinsa man ang nagpasiuna niining pasiugda sa pagsimba sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Unsa may tinugdan ni ining tanan. Now atong hibalon mga kapaglaom mga igsoon nga ang mga Hudiyo o mga bag-o nga mga Kristohanon kini sila pareho sila adlaw ipapahulay kaniadto pagyud. Gikan sa panahon ni Jesus nga mong adlaw ikapito. Apan ang mga Hudiyo midumili sila sa pagdumala sa Romanhon nga paggahom nga maoy pagpasunod sa pagano nga paagi sa pagsimba. Mo hinungdan nga ang mga Hudiyo gikadumtan sa mga Romanhon. O kini nga pagpangdumot mikuyanap ngadto sa tanan nga mga Kristohanon. Og ingon nga kini hinungdan mao tungod kay nagdumili man sila sa pagbuhat o pagpanarbaho sa adlaw nga ikapito. Mao kini nahitabo sa mga Kristohanon kaniadto sa pagpatuman sa Roma sa balaod. So actually ang nagpatuman gyud niini nga balaod nga mag-una sa pagbantay sa unang adlaw sa semana nagsugod sa mga Romanhon. Unya dugang pa mao kini nga tungod kay dili man sila muyukbo ngadto kang Cesar nga magpasimba ingon nga samag Dios usab bisan pa niini daghan ang nahitabo nga pagpamatay o pagpanglupig sa mga Kristohanon sa ilang pagdumili sa pagsunod sa tawhanon nga paggahom. Og over time ang Roma midugang usab ug dugang pa nga mga doktrina nga gikan sa pagano og nahitabo niadtong AD 300 og ang tanan nagsagol na ang simba sa pagano ngadto sa pagsimbang Kristohanon kining pagsimba the Venerable Day of the Sun God. Mo kini pipila nga tipik mga igsoon sa kasaysayan sumala sa Biblia. Apan ang pangutana kung sumala pa if one worships on any day or other day than the Sabbath, to whom are they giving worship? Kung dunay laing adlaw ipapulay nga ang tawo magasimba, luwas o gawas sa adlaw ipapulay nga may kapito, kinsa ang ilang gi-worship? Unsa may panguna-una nimo niini Pastor Orval? So, ganiha, Pastor Kim, imong nahisgutan, no? Just a little background sa taas kayong panghitabo sa history nga one of the instant nga diin aron nga sa panahon sa pagdumala ni Constantine, no? Aron nga mausa ang iyang panggobyerno, naagi siya adlaw, Pastor Kim, nga mao gitawag nga Venerable Day of the Sun, which is later on ang dakong simbahan gi-adapt og nahimong, no, may nahitabo nga Sunday law kaniadto. So ang kanidi ay pagsimba sa adlaw, no, of course, Pastor Kim, dili kani nagsimba diha sa Ginoo.
Actually, ang kanina yung pagsimba sa adlaw, kung imong basahon ang balang kasulatan, mao ni ang mga pagsimba nga dili madawat sa Ginoo. Kun kay tungod kay mo kini ang pagsimba sa tawo or sa balaod sa tawo. Oh. So, allow me to read Matthew 19 Mateo kapitulo 19 16 ug 17 no nagaingon diriya ug kaniya karon may usak nga miduol ug miingon magtutudlo nga maayo unsay maayo nga pagabuhaton ko. I mean okay, speaking ni Jesus no sa pagpadayon no og siya miingon kaniya nganong giganlan mo ako nga maayo walay bisan kinsa nga maayo kun dili usa lamang mao ang Diyos. So ang punto nako Pastor Kim no nga mabasa nga diha sa Ginoo di ay Pastor Kim no kumusimba di ay ta sa adlaw nga igpapahulay naga-focus di ay kay Jesus. Pero kung lahi di ay nga adlaw nga atong pagasimbahon dili di ay mo focus diha ni Jesus. And actually, when you explain ganiha, Pastor Kim, nga ang kanina ang Sunday, dili gyud matangtang ang paganism. No? Mao na nga usa ni siya kapag simba sa pagano, which is no dili makahatag og kahimayaan diha sa Ginoo. Pastor Kim. Now, sa unsa man nga otoridad nga kini karon nga pagbaylo gikan sa ikapitong adlaw ngadto sa unang adlaw gihimo ng adlaw ipapahulay sumala pa ni Pope Leo XIII in an encyclical letter June 20, 1894 nagsulat, "We hold upon this earth the place of God Almighty." Mao day mga kapaglaom mga igsoon nga dunay pagbaylo nga ilang gihimo tungod kay ilaha nga gi-assume ang pagbulutan sa Ginoo nga anaa diha kanila mao dunay sila katungod sa pagbaylo bisan pa wala kini gikasugid diha sa balaang kasulatan. So mao di hinungdan mga igsoon nga gakahitabo kini ang pagbaylo. Kung atong hisgutan mga igsoon kaning garbo no na kaning kaugalingon sa tao nga nagaingon diha ningon siya uwi no kami dinhi ning letter encyclical letter John 20 sa nga we in this letter no are he and all the previous and all the next popes bisan pa nga human nato ilang panahon og bisan may mosunod ilaha nga giila nga ang otoridad naa ra gyud gihapon karon nga magpadayon magpabilin nga mao nga naa gihapon ang pagbantay sa unang adlaw sa semana kay dili lang kaniadtong panahon niadtong 1894 nga naa ang kagahom sa nila otoridad sa pagbaylo pag-usab kaniyom sa gwi no kundi kisan pa masunod nga mga papa sa Roma mao sa gihapon ilang pagabuhaton nga himo sa iya ra untang bulaton sa Ginoo apan ilang giasom mo na nga gibaylo nila ang kasuguan sa Ginoo gikan sa ikapito ngadto sa unang adlaw sa semana gani kini gisgutan na kini daan sa Daniel 7:25 nga adunay gagahom nga makigbatok sa Ginoo ug iyang paluyahon ang mga balahaan sa ug unya iyaha nga paghauna-unaon ang pag-usab sa mga panahon og kasuguan ug walay lain nga kasuguan sa Biblia nga nagisgod og panahon og adlaw or takna ang ikaapat lang gyud lamang ug karon ganina atong gibasa nga karon sa ilahan ni ini nga libro wala na hinumduman mo ang alang ipapahula ikaapat naa na sa ikatulo nga hinumduman mo ang adlaw nga pista iglilihi ug adlaw nga Domingo. Ug kana nagpamatuod lamang ang kasaysayan, ang sinulat sa kasaysayan dito nga atong gibasa sa encyclical letter. Ug karon mao ra gihapon nga exercise sa gahom. Mga higala mga igsoon kapag laom. Sa Biblia sa Numeros 3:5 adunay duha ka mga alagad sa Ginoo si Nadab ug si Abihu nga sila unta mga kapanguluhan sa Israel nga aron mao ang tigpatunga sa katawhan sa Ginoo sa pagserbisyo diha sa sanctuary sa Ginoo. Apan nangamatay sila Ginoo mga igsoon mga paglaom didto sa ilahang pagserbisyo sa Ginoo tungod kay nianang panahona nagdala sila og dili maoy gi-prescribe sa Ginoo nga balaod sa pagserbisyo sa Ginoo.
Gani silang duha ni anang panahon nga nagserbisyo sa altar sa Ginoo sa opisina sa pagkapari, kay kaliwatan man silang pari, wala nila gitagad ang kabalaan o ang sugo sa Ginoo. Gi-assume gihapon nila ang pagserbisyo sa Ginoo o gani hubog sila ni anang panahon na o nagdala sila og lain nga kalayo nga dili mo prescribe sa Ginoo aron sa pagpahamot sa insinso o ang Ginoo na suko o gipadalaan sila og kalayo og nangamatay silang duha. O gunya atong may baluan mga higala igsoon unsa day og kadakog bili ang pagkamatinumanon. Pwede ra gyapon ta Pastor Orbal mo assume sa bulhaton sa pagministeryo sa Ginoo. Nagpadayon gyapon. Pero dili na na-approve sa Ginoo. Pero mga ingon tangan nga pamigyapon ni tabo ang silot. Kay sa ulahi pa man ang pagsilot. Gani kung ato ang balikan ang kasaysayan sa mga Israelhanon nganong sa 600,000 ka mga katawhan nga milakat gikan sa Ehipto ngadto sa yuta sa saad Pastor Orbal duha ra man kanila ang nakasulod sa yuta sa Kanaan. Unsa may hinungdan? Si Caleb ug si Joshua. So si Caleb ug si Joshua, Pastor Kim, nagmatinumanon sila sa sugo sa Ginoo. Apan ang kaning ubay-ubay gayud nga mga katawhan sa Israel wa gyud sila nakasulod tungod sa ilang pagsupak sa balaod or sa sugo sa Ginoo. So yes, so mao gid na sa panahon ni Noe sa kadaghang tawo sa kalibutan, 8 lamang. Sa panahon ni Caleb ug ni Joshua unta daghang 600,000 ka mga tawo nga mga lalaki pa lang to gisgutan. Apan duha lang gyud sa kaliwatan nakasulod sa yuta sa saad tungod sa hinungdan sa pagkadili matinuman. Sa upat nga nakaikyas gikan sa Sodoma ug Gomora ingon na Ginoo ayog lingi apan ang usa nilingi wala niya gidahom kung unsay kabukaton ang pagkamatinumanon og diha niya na sa paglingi ini sa asawa ni Lot nahimo siyang haligi nga asin og tulo gyud lamang ang nakalingkawas sa silot sa kalayo. Gani ngano man ang Ginoo naghimo niini nga test sa tuang gugma ug unsa gigamit sa Ginoo nga paagi sa pagsuway kung kita nahigugma gyud diha niya. Unsa gingon sa Juan 14 bersikulo 15 Pastor Orbal? Nagingon, kung ikaw nahigugma kanako, tumana ang akong mga sugo. So daghang salamat Pastor Orbal. Ang gigamit sa Ginoo sa pagsuway kung kita nahigugma gyud sa Ginoo mao ang pagkamatinumanon. Ang kabukaton gid ay pagkamatinumanon sa pagkamatinumanon. Maigsoon nga pagkaglaom ang Ginoo buot niya nga aduna kitay aktibo nga pagkamatinumanon sa iyang kabubuton og dako kini nga kinanglanon sa matag adlaw natong pagkinabuhi. O gani hibaluon nato mga higala, mga igsoon. Ningon ang Biblia kon nasayod kita niini mga butanga, malipayon kita kon ato kining gibuhat sumala pa sa Juan 13 bersikulo 17. Mao mga kapaglaom mga igsoon, palihog kanunay hinumdumi nga walay neutral nga bahin sa Ginoo. Walay tunga-tunga mga higala igsoon nga pwede kang magpabilin ra diha. Kita ra gayod mo alagad sa Ginoo o mo alagad sa iyawa. Walay tunga-tunga ug walay dili pwede mga igsoon nga naata diha sa dili paghimo og desisyon. So karon mga higala kung imuhang gipili ang Ginoo, maayo kana gayod kanimo. Apan dili nato buot nga dunay magpili iya sa yawa apan kini nga minsay gipaabot mga igsoon nga aron walay unyay usa nga mauban dito sa yawa ngadto sa linaw nga impierno nga mao ang hukom. Apan buot niya kita tanan magapili sa kabuton sa Ginoo nga mahimo kitang madinaugon o makabaton kita sa kadaugan nga gihandom sa Ginoo. Ingon sa Isaiah 1:19, kung buot nimo ikaw magmatinumanon, ikaw magakaon sa kaayuhan sa yuta. Mga kapaglaom Pastor Orbal, usa ka maayo kaayo nga pagtulunan nga gipadaabot sa Ginoo ang pagkaminungdanon sa pagkamatinumanon. Daghang salamat Pastor. Napupos na ato ang panahon, no? Og salamat sa kaalam sa Dios nga imong gipakigbahin ka nato karon sa ato ang pagtuon sa dili pa ta mo end. Do na ba kay concluding words Pastor sa pag-end? Sa katapusan mga kapaglaom, kung atong pilion ang Ginoo na siya matamis kasaad no sa pinadayag Revelation 22:14, the Bible says, blessed are they that do his commandments, that they may have the right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. And this is the blessed promise of God. If we are faithful in obeying God,
ang saad sa Ginoo makasuludtan ni anang syudad nga giandam sa Ginoo ug makakaon ta sa kahoy sa kinabuhi. Salamat, Pastor. No? Apan mga igsoon, napupos na ato ang panahon sa dili pa kita mo tapos, mag-ampo na sab kita sa pagpasalamat sa Ginoo. Ginoong Dios, salamat kayo sa imong pagpadayag sa kamatuoran may tungod sa adlang igpapahulay nga mahinungdanon kayo ang pagkamatinumanon diha kanimo kay mo kini nagpaila Ginoo nga kami tinud-anay nga nahigugma kanimo. Salamat sa panahon nga imong gihatag gitugot nga makakigbahin kami sa pagtuki sa kamatuoran ug ang kamatuoran naot pa magahatag og kagawasan sa matag usa namo mga kaigsuonan. Kini among giampo ipasalamatan sa ngalan ni Hesus nga manuluwas. Amen. Amen. Salamat kayo mga kapaglaom sa inyong pakig-uban na usab sa malampuson nga panagisgot sa pulong sa Dios. Please share, like, and comment dining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify usab sila sa sunod na pod nato nga mga episodes. Click, like, and follow dinhi sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang reprise niini matag Miyerkules sa maoras sa gihapon nga oras sa dinhi lang sa Hope Channel Central Philippines. Ni atong pinalangga nga tulumanon. Pulong sa kinabuhi.